Lord. Music and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilmusnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Gikan sa giila nga pango sa unang mga Hilongos nun nga si Dato Amahawin nitong 12th century. Blanco na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang makatsila dinhi sa Hilongos nitong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Hilongos nitong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Hilongos, wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pagintaon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Hilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Hilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag karon unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos ug mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matud pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Hilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar, ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Hilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson, dili gyud lumad nga Hilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo, nga nabihag sa gugma sa usa ka Hilongos nun. Si Juan Unson, nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Hilongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Hilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongos nong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Human nga naestablisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay, niabot sa lungsod sa Hilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hiswita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa Isla sa Leyte. Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto
nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong, ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan ug nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Gidukar nila ang mga natibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga nitibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga nitibo nga Hilongosnon nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos. Sa sayong nga bahin sa 1700s, ang pango sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Ilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot niini sa mga batong mantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigun pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento o ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737, human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos. Nakahukom mga paring Hiswita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabwag sa Katolisismo dinhi sa Isla sa Leyte. Ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Ilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Ilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa Isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record gibilin sa mga paring Hiswita nga niadtong 1754, giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gilagway nga mga balasubas ug giingong managit og mga tawo. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang iatake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongosnon sa nagpadong nga mga sakinan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongosnon gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsuod sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Sumapa nga sud sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagbaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongosnon nga kapin sa usa ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man sila nando bisan pag giunsa nila. Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingusog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko, batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini
ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga hilongos nun ang nitugan kung asa nagtago o nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud taon sa hingpit ang mga kahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod Silongos. Lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento. Og niadtong tuig 1968, gibendisyonan ni Arsobispo Vicente Atabiado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kasatangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibendisyonan niadtong 1978 ang labing unang hilongos nun nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas daila sa mga hilongos nun kaniadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod Silongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga hilongos nun sa labawang makagahom. O sa paglabay sa daghang mga anyo, nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga hilongos nun sukad pa sa kakaraanan. Barangay Santa Margarita, usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod Silongos. Sa kakaraanan, ang pangaan niini dili pa Barangay Santa Margarita. Kundili, gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta. Gikan sa duha ka mga higanti nga mga bato nga giagian sa tubig sa Salog River. Nga daw mga pultahan sa tubig. Hinungdan nga gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta hangtod sa pipila ka tuig human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Matod sa mga sugilanon sa Katigulangan nga ang Barangay Pulta mao ang dangpanan o taguanan sa mga tao nga nagrebilde sa gobyerno sukad pa sa panahon sa mga katsila o sa pag-okupar usab sa mga Amerikanong sundao sa nasod hangtod na sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan o diin gisakop sab ang lungsod Silongos sa mga banyagang Hapones. Ang grupo ni Kapitan Kikoy Flordelis o mga insurrectos ang unang napatik sa kasaysayan nga nagkuta sa Barangay Pulta atol sa ilang pagrebilde sa mga katsila o subli sab sila nga ni saka sa kampo sa Barangay Pulta sa ilang pagsukol sa mga banyagang Amerikano. Sigon pa sa mga sugilanon nga kaniadto sa pagkampo nila ni Kapitan Kikoy sa Barangay Pulta, giingon nga magbaon sila og daghang mga pagkaon nga gipang preserbar sama sa buwad ug uyap nga isuod nila sa mga banga ug mga tadyaw aron nga aduna sila makonsumo dito sa bukid. Sanglit, dili sila makasayon-sayon sa paglugsong sa lungsod Silongos aron sa pagpalit og mga konporme nga ilang panginahanglanon. Gipili nila ang Barangay Pulta nga maoy pahimutangan sa ilang kampo gumikan sa strategic location ini ug ang terrain sa maong dapit haom kaayo sa pagbanhig sa mga kontra kung sila mupugos gyud sa pagsulong sa kampo sa mga rebelde. O ingon man, daghan silang kalutsan kung ugaling magmalamposon ang mga kontra sa pagsud sa ilang kampo. Bisan pa man sa pagkamatay na ni Kapitan Kikoy nitong 1901, ang nipuling nga leader sa mga hilongos ng insurrectos nga si Kapitan Dionisio Icto Bilbar, wa mubiya sa kampo sa Barangay Pulta hangtod nga natapos ang ilang pagigbisog batok sa mga banyagang mananakop. Atol sab sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan nitong 1942, sila si Mayor Melquiades Flores ug mga kaubanan dito sab sa Barangay Pulta dagan human nga gihasi ang lungsod sa Silongos sa mga banyagang Hapones. Kuyog sa mga gerilya ang grupo ni Melquiades ang padayon nga nisukol sa mga Hapon bisan pas kagamay ra nila ug sa kalupig sa ilang mga hinagiban kontra sa mga mas moderno nga mga armas sa mga Hapon hangtod nga natapos ang gubat nitong tuig 1945. O kaniadtong hinapos nga bahin sa dekada 80 ngadto na sa sayong bahin sa dekada 90. Nahasol sab ang mga residente dito gumikan sa presensya sa mga rebuilding komunista nga NPA nga naglatas-lata sa kabukiran agi sa Barangay Santa Rita
ngadto na sa barangay Utanan, Kakao ug uban pang mga hilit nga mga lugar sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Base sa record sa kasaysayan sa barangay nga si Manuel Manicar ang nibarog nga unang leader sa pipila lamang ka mga tao kanyadto nga nagpuyo dito sa barangay Pulta human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Suma pa nga bisan pa man og nagmalinaw na ang tibuok katilingban human nga nilayas ang mga Hapon sa lungsod sa Ilongos, apan dito sa mga bukirang barangay sa lungsod padayong gihasol sa kasamok. Sanglit daghan sa mga lumulupyo ang dali ra nga modangop sa hinagiban bisan pa man sa mga ginagmay lamang nga mga buruka nga mosangko gyud sa dugoong panghitabo. Sama na lang nga sa mga hitabo sa barangay Bagong Bayan nga kanyadto ni sangko gyud sa paghingan sa mga barangay sa barangay Hinayaan gumikan sa maghilak ang usa ka semana kun way hayaon sa ilang lugar nga mauusap ang nadangatan sa barangay Pulta. Apan sa paglabay sa pipila ka tuigan, hinay-hinay na nga nautro ang taras sa mga lumulupyo sa kabukiran og nalamdagan na ang ilang mga hunahuna nga dili mada sa nagiban ang pagsulbad sa mga kasungian. Sa dekada 30, gikan sa pangan sa barangay Pulta, nagkauyon ang mga residente dito nga utrohon nila ang pangan sa ilang baryo. Nahukman nila nga ihingan pahinungod sa ilang santos kapatron ang pangan sa ilang barangay nga si Santa Margarita di Cassia. Samtang nibarog ang unang tunghaan sa barangay Santa Margarita nyatong 1940. Sanglit gipaningkamutan gyud kini sa mga residente nga mapabarog aron nga di na magkalisod pa sa pagtambong sa pag-eskwela ang kabataan nga adto pa motungha sa barangay Bagong Lungsod o barangay Concepcion karon ug isakay pa nila kanyadto sa mga kabayo, kabaw o bisan unsang hayop nga makaguyod og balsa ug ila pang subayon ang perteng lisol na kahimtang sa pagbiyahe matag adlaw gumikan sa kawadon sa Klaro Kalsada sa naasoy nga mga bukirang barangay labi pa kung mag-uwan. Hangtod nga nisunod ang pagtukod sa usa ka tunghaan sa high school nyatong 1977 ug dugang pang mga infrastruktura sa gobyerno ang gipahimutang sa barangay sama sa health center, barangay hall ug uban pa. Sa pagkakaron, ang bukirang barangay sa Santa Margarita ang usa sa mga bukirang barangay nga malambuon, sanglit, dili naman lisod ang transportasyon sa dakong bahin sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Gumikan sa simentado na ang daghang kadalanan sa kabukiran. Ang barangay Santa Margarita sa pagkaron gipanguluhan sa Ligong Haligi silang katilingban ang ilang amahan sa barangay nga si Kapitan Honorio Sorita. Si Mayor Rinaldo Villaflores o mas naila sa mga hilngosnon kanyadto nga si Manonaldo nahimugso nga usa ka lumad nga hilngosnon nyatong Enero 17, 1922 ug naminyo ngadto ni Basilisa Daguhoy nga usasab ka lumad nga hilongosnon. Sawa pa siya mosod sa kalibutan sa politika sa lungsod sa Ilongos, nagserbisyo una si Manonaldo isip usa ka magtutudlo sa publikong tunguhan sa lungsod. Sa dekada 50, nag-alagad sab siya sa taas-taas ka panahon isip sekretarya sa legendary old man sa lungsod nga si kanhi Mayor Emiliano Milgaso. Ug sa pagtapos sa termino ni Mano Emil, nisod siya sa kalibutan sa politika ug napili siya sa pagkamayor sa lungsod sa Ilongos nyatong Nobyembre 8, 1959. Usa sa gibilin nga ligasiya ni Manonaldo o Mayor Rinaldo Villaflores mao ang formal nga pagsugod sa kaugmaran sa pantalan sa lungsod sa Ilongos nga karon mao'y usa sa mga nakapatukmod sa ekonomikanhong kaugmaran sa mahaltang lungsod. Sanglit kanya adto bisan man tuod og aduna na mga bangka nga dipasiruan nga nagbihayan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon dito sa Dakbayan Sugbo, apan dako pagkaayong suliran sa mga negosyante ang paspas kapag karga sa ilang mga kargamento nga itumod ngadto sa Dakbayan Sugbo o ingon man ang mga pasahero nga pasanon pa sa mga sakop sa federasyon o mga porter sa karon nga panahon aron nga sila di na muubog sa dagat sa ilang pagsakay sa bangka. Sanglit, wa may pantalan kanya adto. Mga dagkong bato o mga boulders o mga batong mantilis ang ilang gikamada o nahimong pundasyon
Sa pantalan, pinaagi sa pagtinabangay usab sa mga sakop sa grupo sa mga porter o ang mga sakop sa federasyon. Gawas sa uban nga mga proyekto sa infrastruktura nga gipadayon ni Mayor Naldo Villaflores gikan sa administrasyon ni Manong Emil, usa sa iyang gitutukan gyud pag-ayo ang butang nga duol sa iyang dughan nga mao ang pagpalambo sa edukasyon sa kabataang Hilongosnon. Sanglit sa wa pa siya mahimong mayor, usa man siya ka magtutudlo sa publikong duhaan. Og diin, siya mismo ang nakakita sa tinudnayan kay kahimtang sa edukasyon sa kabataan sa lungsod. Daghang kabataan sa lungsod sa Ilongos kaniadto ang iyang gimatuto o gipalig-on ang pundasyon sa ilang pagkatao pinagi sa edukasyon. Butang nga sa maong mga panahon, haskang lisura ang konon sa Ilongos nung bata gumikan sa nagkagidlay nga sitwasyon sa pilalang kabuok ka mga tungaan, pilalang kabuok ka mga magtutudlo ug ang pagkagaid usab sa sagad sa mga pamilyang Hilongosnon sa gapos sa kawadon nga niresulta sa pagkapugos sa kabataan kaniadto sa pagtrabaho aron nga sila makakaon. Inay nga mutambong sila sa eskwelahan nga makahatag pa hinoon kanila og dugang pamasanon sa gastuhan sa pagtunga. Gipaningkamutan gyud ni Mayor Naldo Villaflores ang pagduso nga mamahimo gyud na usa ka National High School sa kaniadto Hilongos Municipal High School. Hasta makapilya siya nagsige og sunggal sa mga dagkong leader sa distrito, ingon man mga leader sa probinsya sa Leyte, aron nga mapasar ang usa ka balaod dito sa balay-balaoranan sa kauluhan. Og sa ingon, magahinaan gyud kini og igong pondo matag tuig gikan sa nasudnon nga pagamanan og mapalambo ang hutong sa edukasyon sa lungsod sa Ilongos. Og tuod man, nagbunga ang iyang tanang makahago og paningkamot. Di na maiha pa kung pila ka mga Hilongosnon nga kinabuhi ang nautro ang dagan. Gumikan sa pag-angkon nila o kinaadman gikan sa kaniadto Hilongos Municipal High School, nahimong Hilongos National High School, nga mauna karon ang Hilongos National Vocational School. At usab sa iyang panahon, nilipang pag-ayong paugnat sa kusog sa lungsod sa Hilongos, nga nakahatag og kagayunan sa mga Hilongosnong atleta, nga ikapakita ang ilang talagsaong abilidad sa nagkadaiyang natad sa sports. Usa sa gikahinusan gyud pag-ayo sa mga Hilongosnon, sukad pa kaniadto hangtod karon, mao ang sport nga sinukli ay kinomo kon boxing nga sa panahon ni Manonaldo nahatagan gyud og igong pagtagad. Ang Hilongos Airport mao ang usa sa tulo lamang ka mga tugpahanan sa tibuok probinsya sa Leyte nga mao ang Ormoc Airport ug ang Daniel Z. Romualdez Airport dito sa Dakbayan sa Tacloban. Ang Hilongos Airport umas na ila kaniadto sa tawag nga landing. Adunay kitibuk-an nga kapin kun kuwang 5 hektarya sa yuta. Ang runway niini adunay gitas-on nga 1,800 ka metro og gilapdon nga 100 ka metro nga inabunuhan lamang og yuta. Gikonsiderar nga usa ka community type nga matang sa tugpahanan ang Hilongos Airport. Sukat pa kaniadto hangtod karon nga ubos sa pagduma sa administrasyon sa Civil Aviation Authority o CAAP. Ang tugpahanan sa lungsod gisugdan sa pagtrabaho kaniadtong sayo nga bahin sa dekada 50 ug sugod kini nga nahimong operasyonal sa tunga-tunga na nga bahin sa dekada 60. Sa administrasyon ni kanhi Mayor Emiliano Milgaso sa sayong bahin sa dekada 50, ang karon tugpahanan na sa lungsod usa lamang kini kalapad kaayo nga kamaisan nga tipik og kabahin sa usa ka dakong asyenda sa kamaisan o katubuhan nga gipanag-iya sa banay nga Artadi. Gipagigsabutan ni Mayor Emiliano Milgaso ang amahan sa banay nga Artadi aron nga maangkon sa lungsod sa Hilongos ang pipila ka bahin sa hilabihang lapara nga asyenda kaniadto aron nga kabutangan kini sa mga infrastruktura nga ginahanglan gyud sa usa ka lungsod sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga lungsuranon kaysa magpabili lamang kining tanaman nga dili ang kinabag-ang Hilongosnon ang makapahimos. Ug tuod man naangkon sa lungsod sa Hilongos ang kabahin sa naasoy nga asyenda nga mauna karon ang nahimutangan sa Hilongos Airport, sa Emiliano Milgaso Memorial Hospital o
ug ang tibuok campus sa Hilongos National Vocational School kunis NVS. Sud sa mga katuigan sa pagtimon ni Mano Emil sa renda sa magamahanan sa lungsod sa Hilongos, gipaspasan ang pagtukod sa mga infrastruktura ug usa niini ang paghawan sa lapad nga kamaisan ug katubhan, pag-abono ug pagpatag sa yuta nga alang sa usa ka tugbahanan ug natigayan gyud kini sa paglabay sa pipila ka mga katuigan. Sa pagsugod sa operasyon sa tugbahanan sa lungsod sa Hilongos, ang nahimong administrador ug nagpadagan niini mao si Mano Punyong Perez. Sanglit, siya lang ang bugtong Hilongos noon kaniadto nga adunay igong kasinatian sa pagpadagan ug usa ka tugbahanan. Gumikan sa dugay ng kawani si Mano Punyong Perez sa tugbahanan sa Dakbayn Sugbo kaniadto nga mao ang Lahog Airport dekada 60 ngadto sa dekada 70. Mao ang maisip nga golden age sa Hilongos Airport nga naghimo sa lungsod sa Hilongos nga sentro sa transportasyon sa tibuok Isla sa Leyte ug di man gani sa tibuok Region 8. Mga higanting kompanya sa mga abyon di pasiruan ang naglumbaanay sa pag-abot sa lungsod sa Hilongos ug gipasubay og mga ruta nga mibiyahe gikan sa lungsod sa Hilongos paingon dito sa Dakbayan sa Sugbo. Niabot ang Philippine Airlines, Aerotransport ug ang Filipinas Airways. Totoo ka mga higanting kompanya sa abyon di pasiruan ang nanguhong dinhi sa lungsod sa Hilongos atol sa maong mga panahon. Sa maong mga panahon usab, nilipang pag-ayo ang ekonomikanhong kalihukan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit, daghan ang mga Hilongosnong nakatrabaho sa mga kompanya sa abyon di pasiruan. Nipaspasab ang komunikasyon kaniadto nga pinaagi lamang sa suwat og telegrama nga ipada sa mga eroplano. Gawas niya na, nagkadaiyang mga panginabuhian, pinaagi sa mga ginagmay negosyo, ang nanguhong usab, gumikan sa kadaghana sa mga tao nga nagsaoy-saoy sa lungsod sa Hilongos. Sigon pas katigulangan, nga maundang yod ang klase sa mga tunghoan kaniadto sa elementarya man o sa high school, sa dihang unang nanugpa sa lungsod sa Hilongos, sa Hilongos Airport, ang mga abyon nga di pasiruan, gumikan sa pagkadungog sa kabataan sa dahunog sa makina sa eroplano nga nagpadung na nga mutugpa, nanggawas ang kabataan sa ilang mga lawak sa ringanan, hasta pa ilang mga magtutudlo. Naglombaanay sila og dagan gikan sa Hilongos South Central School. Ingon man ang mga estudyante og mga magtutudlo sa karon Hilongos National Vocational School, paingon dito sa Hilongos Airport o mas na ila kanya to sa tawag nga landing aron lamang sa pagsudong sa pagtugpa sa usa ka abyon ug personal gyud nila makita sa ilang duha ka mga mata ug mahikap niini ang maong sakyanan sa kahanginan nga kaniadto mga hulagway lamang niini sa libro in taon makita nila sa pag-abot sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 70. Hinay-hinay na nga naundang ang mga biyahe sa mga abyon nga di pasiruan hangtod nga naundang yun ang industriya sa aviation sa lungsod sa Hilongos gumikan sa mga bagong lagda nga gisitar sa Civil Aviation Authority kung kaap labot sa standard sa gidak-on sa mga abyon, pag-modernize sa mga eroplano ug ang pagsitar o standard alang sa usa ka tugpahanan nga mopatugpa og usa ka commercial flight. Mga butang nga wa gyud mahatagi pagtagad labi na ang kahimtang sa tugpahanan sa lungsod sa Hilongos. Ang Hilongos Airport atol sa paglipang pag-ayos sa iyang pagserbisyo sa dekada 60, gipaubos kini sa administrasyon sa nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang Civil Aviation Authority kung kaap ug dili na iya sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga ang gisitar nga mga standard sa ug mga improvement alang sa usa ka tugpahanan nga mudawat og mga commercial flight, way mahimo ang lokal nga pangamahanan bisan man og gustuho niini nga trabahoon. Sanglit gihikawan man sila sa balaod sa pagtandog sa infrastruktura nga iya sa nasudnon nga ahensya. Naa tinuod sa lungsod sa Hilongos ang Hilongos Airport, apan technically dili siya makatandog niini gumikan sa ubos man kini sa nasudnong ahensya nga mao ang kaap. Ang subong kamatuoran mao
nga bisan man sa mismong kaap ang nisitar og mga lagda og standard sa mga tukpahanan apan mismong ang kaap usab ang nagpasagad og wa magunok sa pagdevelop sa Hilongos Airport sukad kaniadtong dekada 70 hangtod karon. Bisan pa man sa di na maihap nga suway nga pagpangamuyo, pagpangalyupo, sa di na usab maihap nga mga lider sa lungsod sa Ilongos nga ugmaron in taon ang tugpahanan ini. Kaniadtong tuig 2021, niabot dinhi sa lungsod sa Ilongos ang mga inhinyero nga gipadagi sa Departamento sa Transportasyon sa Kauluhan aron sa pagsuta sa mga utlanan sa Hilongos Airport. Dungan ang pagsukod sa runway niini. Sanglit, matod pa sa mga inhinyero nga ipasiminto sa DOTR o sugdan na ang development sa runway o sa kinabukan nga bahin sa tugpahanan. Apan gikan niya atong panahona, hangtod karon, wa na ni anino pa sa taga-kaap o taga-DOTR ang nibalik o nitrabaho sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Apan taliwa na ning tanan. Wa kapaungis kahayag sa paglaom ang pangamahanan sa lungsod sa Ilongos nga kahatagan ra gyapon kini og pagtagad sa nasudnong mga gamhanan gani gisugdan ang pagtrabaho og kalsada gikan sa highway ngadto na molusot sa tugpahanan. Proyekto nga tipik og kabahin sa diversion road sa lungsod sa Ilongos gikan sa tulay sa Salog ngadto na sa Pantalan niini samtang gikan usab sa tilan sa tulay sa Salog mopadagay na usab kini ngadto sa tugpahanan sa lungsod. Mga panghinaot nga nagpabiling nag-umido sa galamhan sa mga lider sa lungsod sa Ilongos sukad pa kanyadto hangtod karon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnon mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, uni ara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tuto ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calgary Canonay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz tamamalit. Lamian, barato, gusto kong init, daling na adto na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga
sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa Panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa Panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga ana nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila Kuko Lumber, Good Lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villa Flores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos nun. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak, ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe o ang medical director sa Villaflores Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa ka bahandi. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A
A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds? Sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Nangita ka ba o mga eksperto gyud sa paghimo og maanindot nga mga disenyo og plano sa panimay, building o istruktura? Di kalidad nindot nga mga disenyo og pulido nga pagkatrabaho? Aduna nay maayong track record pinaagi sa ilang nagkadaiyang mga proyekto sa pagtukod sa usa ka moderno nga edipisyo? Dili na problema pa kay naa sa lungsod sa Hilongos ang Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct. Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct inantigo nga mokulit og mga plano sa modernong disenyo depende sa unsay imong panginahanglanon. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct mo install sab sila og muayo og mga tubo, pipe fittings og water supply, sanitation or cooling systems. Eksperto sila ana sa Viterbos Architects and Plumbers og ang Gawad Construct. Ana sila nagbase sa daan Captain de Bilbar sa lungsod sa Hilongos og sayon silang makontak sa mga numero nga 0949-9929-106. Mahimo sab sila nga makontak sa mga numero sa landline 567-6833 o di ba ka padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct, trabaho nga way trampas og siguradong pulido, garantisado. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct. Sud na sa kapin sa 50 katuig, ang Rural Bank of Hilongos Incorporated nag-alagad sa mga Hilongosnon alang sa pagkabot sa tingusbawan sa kinabuhi. Dili na maihap ang natabangan og niasinso gumikan sa ilang mga nagkalain-lain nga mga matang sa loan sa labing ubos nga interest. Rural Bank of Hilongos Incorporated mahimo kausab nga moabli og micro deposit account sa kantidad nga 50 pesos lamang. Online bank transfer sa tanang nga mga bangko sa tibuok kapubudan. Rural Bank of Hilongos Incorporated. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit, insured sa PDIC ang imong kwarta kutob sa 1 milyon ka pesos. Rural Bank of Hilongos Incorporated. Ana himutang sa daan RV Villaflores ug alang sa inyong mga pangutana mahimo silang makontak sa mga numero nga 336-2022 o 567-9606 ug aduna sub sila isa nga buhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak ka lang ang numero nga 569-9036. Na mamatud-an na nga kasaligan sud na sa daghang mga katuigan. Rural Bank of Hilongos Incorporated, your friendly bank. Na problema ka sa mahal nga bayranon sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong giproblema permi. Solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga dunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power, sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering Services. Alang sa inyong mga pangutana bahin sa bag-ong teknolohiya sa solar power, padagati og binsay o tawag
tawaga ang numero nga 0967-140-552. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang proyekto sa mga higante nga mga kompanya dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar, anaa sila nagbase sa daan Arvi Fulache dool sa Tiilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin. Sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa pa imong gihuwat, kuta ka na ang Sunmax Solar. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:12. Hilungos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambingitan ang kinabag-an. Hilungos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Mga igala, kumusta? Og maadong good morning na po, Dilongos! Welcome, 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 welcome! Sa lain na sa natong pagpanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilungos sa Tulungsod, Pakson! Hilungos atong lungsod. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, manggihunahon-naon nga pangabaga samahan sa lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan usab sa itong buotan nga amahan sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sagi hapon kini yung boss nga lagad sa kanginan. Agi do amigo nga way paglubat. Agi do amigo nga dili na bungoton. Najib Montera Cubio makigdoyog kanyo pinangga hangtod ta karong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kabuntagon kay igsuunan kong Hilongos doon ining adlaw mga higala nga Sabado. Sana all bado. Adlaw Sabado igsuon ko. Pizza oy, 9 na oy sa buwan mga higala sa Agosto tuig 2025. Kumusta tong mga soki nga mga tigpaminaw? Manghinaot ko nga nakamudiha karon sa Kapiskay, Kadasig, Iman, Kamaya. Inito pa manag-uban mga higala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga? Nakahinahinay na mo dihag panglaba? O nagtan-aw ra mo inyong mga labhonon. Ngano man, way agas. Aray! Dili araja. Ha? Bida oy. Magyaw-yaw ko gamay ha. Gamay ra bitaw. Tidas inday kamil.
Camille bang bilyar? Pagliso na hosgripo karubuntag. Bisag usa ka to, wa gyud. Grabe na ini, oy. Ha? Bisag to, na lamang in taon, wa gyud. Hingbalik sa akong panumduman nagahong nadungog nga speech ba ni Camille Villar atol sa atong adlaw, no? Sa pag-archive bangay gala sa Senado sa impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Hingbalik sa panumduman iyang speech nga matod pa niya paghatag kunog hustisya. Aray! Hustisya sa imong kagaran asa ka siya. Aray! Tunggara makating, anak ka sa devil. Asa ka siya? Ha? Tagai sa hustisya itaw di mong kagalingong kumpanya Inday Camel. Gara naman Camel. Ha? Malalim maguni mo nang nagbudget ang konsumidor og way agas. Ha? Ginoo ko. Di na tinood. Ha? Namakak na pod ko. Saba diha, nga gabae. Ha? Tilano. Hae ko. Nagkaako kaglitok sa mga poong nga hustisya. Mismong imong kagalingon nga mga konsumidor sa imong kompanya, why hustisya? Tilano. Pastilan. Tabang mga langit. O kantora, igo na to. Aray! Igo na to kay Sabado man karon, ha? Sabado man ron. Relax lamang ta. Di ta pagkuhan sa ano rin ako lusortan diri. Kalitay pang lusortan. Urot na. Ingon mo ano? Astilan Dolores Madrid. Hala, oy, alas 10, 19 na mga igalas kabuntagon. Kumusta mo diha karon sa inyong pag kape-kape diha o nang unsa man ganing mo? O kahibaw ko, ado mo ka mga labaron. Kapoy na. Ay ang buhatan mga galas pag-asa nagkuan karon nagmonitor karon mga higala ining usa ka bagyo nga nisod na kaigsuonan sa atong Philippine area pa di ay nagpaduol pa padung na mga higala nga mosod sa atong Philippine area of responsibility kunpar matos pag-asa nga ang bagyo nga gitawag mga higala pudul ang padayon nga ning higop karon og dugang puwersa sa kiniang hangin samtang nagpaduol mga higala sa atong nasod pero paminaw ko di ni makaapektar din sa ato gawas mga higala sa habagat kay nanaman ni sa amihanan nga bahin no intra ini posible adto ni mga higala makahatag epekto sa Batanes sa Babuyan Islands kana pero mo lagi ni ang dinis ato mga higala ang epekto sa hanging habagat nga maoin tay maka pornada sa panginabuhian sa itong mga kaigsuonan nga mga mananagat. No, taon pod, no? Sige tagkaog isda ining YO. Isda nga YO. Alas 10:20 na. Uy, salamat na kayo sa kuan ha. Usa ka, di lang ito nganlan. Basta out ng igagaw. Igagaw, welcome home. Welcome home sa usa sa mga sakop sa Banay nga Kubyo. Diya sa Barangay Lamak. Di lang mahinganlan kay basi di daon sa ko ilhon nga igagaw. Di bangkong na. Ha?
Dahil ko'y bagong sinina, lain na po ng labuhonon. Or may tubig. Minaw ba Sander Consol? Ha? Minaw Sander Ford. Sander Ford. Oy, kumusta na? Wa mo diha pa mauling binayli sa lipata? Ay, dama ko na bayle. Lipata o bagong bayan. Sila no? Astila na la, alas 10:22 na mga igalas kabuntagon. Oy, magpasalamat na ko tuod sa kiniang atong simbahang Katoliko mga igala din sa Lungsod sa Ilongos sa Immaculate Immaculate Conception Parish. Salamat kayo sa Immaculate Conception Parish. Sa ahong nakuha mga igala nga kini ang kopya sa kasaysayan sa atong simbahang Katoliko. Hilongos atong lungsod. Nyatong kanus ba to? Huwebes. Dito ko sa Yubuntag naka pangayo ko mga igala kopya sa kanabang history ba sa atong simbahang Katoliko. Mao ni atong bag-o karon nga na record nga atong Hilongos ng mithi labot mga igala sa kasaysayan sa pagtukod sa simbahan ug unsay mga panghitabo niadto. Ari ta diri magliw-liw karon ha. Hay bagbazog maminaw na naman tingali tayo no. Ato naman paminaw. Ato malikon. Ato malikon ha. Ato paminaw bangagala ang kasaysayan sa atong simbahang Katoliko dinhi sa Lungsod sa Ilongos diin siya gikan unsa pa ni kaniadto no ang atong simbahan minaw ra mas mambibyan labidis pantalan man ning ila. Unsa ni kaniadto nya unsa ni ka significant ang fort ba ang paril mga higala ang kampanaryo o ang simbahan itself. Unsa ni ka significant sa kinabuhi sa mga Hilongos noon kaniadto. Atong paminawon mga higala ako ra manggihapon eh. Ala atong subli nga paminawon ang kasaysayan sa simbahan Katoliko sa atong lungsod sa Hilongos. Hilongos ng mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Human nga na-establisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay. Di na Manuel ha, Miguel na. Dili na Manuel. Miguel Lopez de Legazpi. Sa kaduka na tayo na Atong balik atong padayon sa papaminaw. Sud sa Hilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hiswita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa Isla sa Leyte. Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuohang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Hilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong. Ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan ug nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos. Gidukar nila ang mga nitibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga nitibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga nitibo nga Hilongos nun nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Hilongos. Sa sayong nga bahin sa 1700s ang pango sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Hilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot ini sa mga batong mantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Hilongos. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos
nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento, o ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato, nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737, human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo katuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos. Nakahukom mga paring Hiswita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabwag sa Katolisismo dinhi sa Isla sa Leyte. Ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Ilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Ilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa Isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record gibilin sa mga paring Hiswita nga niadtong 1754 giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gilagway nga mga balasubas ug giingong managit og mga tawo. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang iatake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongos nun sa nagpadong nga mga sakinan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongos nun gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsuod sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Sumapa nga sud sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagmaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongos nun nga kapin sa usa ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man sila nando bisan pag giunsa nila. Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingusog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko, batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga Hilongos nun ang nitugan kung asa nagtago ug nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud taon sa hingpit ang mga kahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod sa Ilongos, lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod, apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento. Og niadtong tuig 1968, gibendisyonan ni Arsobispo Vicente Atabiado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod sa Ilongos nga mao na karon ang kasatangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod sa Ilongos, gibendisyonan niadtong 1978 ang labing unang Hilongos nun nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor
Salvador Modesto o mas daila sa mga Hilongos nun kanyadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod sa Hilongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga Hilongos nun sa labawang makagahom o sa paglabay sa daghang mga anyo. Nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga Hilongos nun sukad pa sa kakaraanan. Barangay Santa Margarita, usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Hilongos. Sa kakaraanan, ang pangaan niini dili pa Barangay Santa Margarita, kundili gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta. Gikan sa duha ka mga higanti nga mga bato nga giagian sa tubig sa Salog River, nga daw mga pultahan sa tubig. Hinungdan nga gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta hangtod sa pipila ka tuig human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Matod sa mga sugilanon sa katigulangan nga ang Barangay Pulta mao ang dangpanan o taguanan sa mga tao nga nagrebilde sa gobyerno sukad pa sa panahon sa mga katsila o sa pag-okupar usab sa mga Amerikanong sundao sa nasod hangtod na sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan o diin gisakop sab ang lungsod sa Hilongos sa mga banyagang Hapones. Ang grupo ni Kapitan Kikoy Flordelis o mga insurektos ang unang napatik sa kasaysayan nga nagkuta sa Barangay Pulta atol sa ilang pagrebilde sa mga katsila o subli sab sila nga ni saka sa kampo sa Barangay Pulta sa ilang pagsukol sa mga banyagang Amerikano. Sigon pa sa mga sugilanon nga kaniadto sa pagkampo nila ni Kapitan Kikoy sa Barangay Pulta, giingon nga magbaon sila og daghang mga pagkaon nga gipang preserbar sama sa buwad ug uyap nga isud nila sa mga banga ug mga tadyaw aron nga aduna sila makonsumo dito sa bukid. Sanglit dili sila makasayon-sayon sa paglugsong sa lungsod sa Hilongos aron sa pagpalit og mga konporme nga ilang panginahanglanon. Gipili nila ang Barangay Pulta nga maoy pahimutangan sa ilang kampo gumikan sa strategic location ini ug ang terrain sa maong dapit haom kaayo sa pagbanhig sa mga kontra kung sila mupugos gyud sa pagsulong sa kampo sa mga rebelde. O ingon man, daghan sila kalutsan kung ugaling magmalamposon ang makontra sa pagsud sa ilang kampo. Bisan pa man sa pagkamatay na ni Kapitan Kikoy nitong 1901, ang nipuli nga leader sa mga Hilongos ng insurektos nga si Kapitan Dionisio Icto Bilbar, wa mubiya sa kampo sa Barangay Pulta hangtod nga natapos ang ilang pagigbisog batok sa mga banyagang mananakop. Atol sab sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan nitong 1942, sila si Mayor Melquiades Flores ug mga kaubanan dito sab sa Barangay Pulta dagan human nga gihasi ang lungsod sa Hilongos sa mga banyagang Hapones. Kuyog sa mga gerilya ang grupo ni Melquiades ang padayon nga nisukol sa mga Hapon bisan pas kagamay ra nila ug sa kalupig sa ilang mga hinagiban kontra sa mga mas moderno nga mga armas sa mga Hapon hangtod nga natapos ang gubat nitong tuig 1945 o kanyatong hinapos nga bahin sa dekada 80 ngadto na sa sayong bahin sa dekada 90. Nahasol sab ang mga residente dito gumikan sa presensya sa mga rebuilding komunista nga NPA nga naglatas-lata sa kabukiran agi sa Barangay Santa Rita ngadto na sa Barangay Utanan, Kakao ug uban pang mga hilit nga mga lugar sa kabukiran sa lungsod sa Hilongos. Base sa record sa kasaysayan sa barangay nga si Manuel Manicar ang nibarog nga unang leader sa pipila lamang ka mga tao kanyadto nga nagpuyo dito sa Barangay Pulta human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Suma pa nga bisan pa man og nagmalinaw na ang tibuok katilingban human nga nilayas ang mga Hapon sa lungsod sa Hilongos apan dito sa mga bukirang barangay sa lungsod padayong gihasol sa kasamok. Sanglit daghan sa mga lumulupyo ang dali ra nga modangop sa hinagiban bisan pa man sa mga ginagmay lamang nga mga buruka nga mosangko gyud sa dugoong panghitabo. Sama na lang nga sa manitabo sa Barangay Bagong Bayan nga kanyadto ni sangko gyud sa paghingan sa mga barangay sa Barangay Hinayaan gumikan sa maghilak ang usa ka semana kun way hayaon sa ilang lugar.
nga mauusap ang nadangatan sa barangay Pulta. Apan sa paglabay sa pipila ka tuigan, hinay-hinay na nga nautro ang taras sa mga lumulupyo sa kabukiran. O nalamdagan na ang ilang mga hunahuna nga dili madaas na nagiban ang pagsulbad sa mga kasungian. Sa dekada 30, gikan sa pangan sa barangay Pulta, nagkauyon ang mga residente dito nga utrohon nila ang pangan sa ilang baryo. Nahukman nila nga ihingan pahinungod sa ilang santos ka patron ang pangan sa ilang barangay nga si Santa Margarita di Cassia. Samtang nibarog ang unang tunghaan sa barangay Santa Margarita nyatong 1940. Sanglit gipaningkamutan gyud kini sa mga residente nga mapabarog aron nga di na magkalisod pa sa pagtambong sa pag-eskwela ang kabataan nga adto pa motungha sa barangay Bagong Lungsod o barangay Concepcion karon ug isakay pa nila kaniadto sa mga kabayo, kabaw o bisan unsang hayop nga makaguyod og balsa ug ila pang subayon ang perteng lisod na kahimtang sa pagbiyahe matag adlaw gumikan sa kawad-on sa klaro kalsada sa naasoy nga mga bukirang barangay labi pa kung mag-uwan. Hangtod nga nisunod ang pagtukod sa usa ka tunghaan sa high school nyatong 1977. Og dugang pang mga infrastruktura sa gobyerno ang gipahimutang sa barangay sama sa health center, barangay hall ug uban pa. Sa pagkakaron, ang bukirang barangay sa Santa Margarita ang usa sa mga bukirang barangay nga malambuon, sanglit, dili naman lisod ang transportasyon sa dakong bahin sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Gumikan sa simentado na ang daghang kadalanan sa kabukiran. Ang barangay Santa Margarita sa pagkaroon gipanguluhan sa Ligong Haligi silang Katilingban ang ilang amahan sa barangay nga si Kapitan Honorio Surita. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnon mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Inyong nabati mga higala ang tipik sa atong kasaysayan dinhi sa lungsod sa Hilongos. Naapil man ang Santa Rita. Oy, shout out oy. Shout out ko no sa atong Pilar ni Kabo, nakagatos din tanaw na to. Frederick Rabi. Man nilaing ka mauhan po lagi. Shout out Rabi Pirme. Si Teting Monroe Pilias. Maso buntag na ninyo. Ang ato bang kung nakabati mo, kana kuha mo na mapabungol-bungol. Na-amaze ko ba sa kasaysayan mga higala sa atong simbahang katoliko sa lungsod? Nga pagkadako dahi og kuan ba tampo ni ini sa kinabuhi sa mga Hilongos noon sa panahon sa karaanan, no? Nga nagsilbi ni mga higalang wa pa ni na humapil gani ang pag kuan ini nga ang simbahan maoy kanabang taguanan pod sa mga lungsuranon labi na kon doon na mga higalay bagyo. Hilungos atong lungsod. Nahinumdum ko niya na nyatong 1992 mo na, no? Panahon mga higala sa pag igo sa super typhoon nga Ruping. Kay nomdom ka anak tiw. Ha? Kasi bus wasay kay nomdom bus wasay tingali ay. Nomdom wasay ini. Dako naman isa ining bagyong Ruping. Kay nomdom ganin ko nga mas manghol gusto kong wasay. Ay, ano sa panahon sa paghuro sa bagyong Ruping ba? Perting kusuga sa hangin nga super typhoon gud to. Oh, super typhoon. Gani dako kay tong kining kadaot nga gihatag dito sa Dakbayan Sugbo. Unya cut out ang tanan mga igala nga mga pasilidad, mga utilities. Oh, way tubig. O sama karon wa basag way bagyo, way tubig. Way tubig, way kuryente. May internet yan to.
Oh, atong panahon na. O diya, pag kuso-kuso sa bagyong Roping, hingtaas ang tubig. Kuan ba? Nagbaha. Oh. Daghan sa mga tagapantalan. Wakas mambibiyan labidis ini. Daghan sa mga tagapantalan, ri ang mga silingan. Oh. Ang gitawag na niya og taon, ning taon mi. Nanawon mi simbahan. Ang simbahan maoy nahimong evacuation center kaniadto. Hilungos atong lungsod. Oh, evacuation center po na. No? Kaya na diya mga ilang manago ang mga tao kung doon nagtalagban sa kining moderno na karon nga panahon, wala may mga atake. Wala may mga atake, asa kaki. Oh. Ana diya mo taon. Oh, dito kalimot ana nga nagpanon mga galay mga taga-pantalan kanya to, nagdaas ilang mga binantal. Kisa lagi magdaho mga maoy atong dangatan atong panahon mga gala sa paghuro sa bagyong Roping. Oh. Ang taon sila pero di naghanap pamilya nga nitago mga gala sa simbahan. Na dito sila nagpalabay sa pagkuso-kuso na sa bagyo nga Roping. Oh, matubang tiwi oh. Oh, nitago mi sa sud sa simbahan boards. Ganda na hindason. Hindahan kamay. Di ko mahubak ako nini. Oh. Nabuak ang mga bildo, tinuod na. Oh, sa kakusog mga gala sa kinibang hangin sa bagyong Roping. Nangabuak, uy. Pero dito gyapon ang mga tao. Kay at least kuan man na secured man mga gala ang kini ang compound sa simbahan. O niya ana mong mga panahon na ang atong simbahan bukas mga gala sa mga tao nga mutaon. Bukas ang simbahan Katoliko sa pag-abi-abi, pagdawat sa mga tao nga mamakita bang gumikan sa ka seryoso na sulod silang kinabuhi ba sa pagkuso-kuso mga gala sa bagyo nga Super Typhoon Roping. Oh. Gamay pa po kunyan to. Di po ko malimot yan no? Gamay pa kunyan to. Si bisan kinsa mga higala kanyan to nga muanas kumbinto simbahan kanang kumbintuhan ko karon. Oh. Kaya giingon man sa history diri nga dili din na mao ang original nga kumbinto sa simbahan Katoliko sa lungsod Silongos niyan to. Ang original nga kumbinto kini ang kanibitong wing sa right wing ba? Right wing sa itong simbahan. Umusod ka, right wing. Di ba napamanay fort diha, napamanay bato diha nga paril? Oo. Mao nay usa ka bahin sa original nga kumbinto sa atong simbahan. Hilungos atong lungsod. Inyo sumpay pa mga higala sa atong simbahan. O di ang atop kun adto, atop mga higala nga tisa. Oh. Pero mao na subo palandongon nga wa man ma-restore sa pag-ayo na sa simbahan. Gani dili na may original niyang porma. Dili na siya cross ang porma sa original nga simbahan nga gitukod sa mga katsila dinhi sa ato. Kaya ang original nga porma mga simbahan straight ra siya ang ganghaan niya na ang pulta mayor, ang main door kining nasa sud sa Saint Teresa nga compound karon. Hilungos atong lungsod. Saint Teresa nga compound. Oh. Kining gate Saint Teresa. Ang atubangan niya na kining nasa Saint Teresa mo nay pulta mayor sa atong simbahan. Wa pa na 1968 naman na. Matod pa sa sasayan 1968 na atol sa pag-renovate sa simbahan Katoliko 1968 na nahimo nga cross na ang porma sa simbahan sa ato sa lungsod Silongos. Oh. So mo na no ang kuan kini ang history ining atong simbahan Katoliko. No, daghani mga gala og mga significant nga tampo sa tong katilingban. O nya mahinomdom po ko sa kumbinto nga bisag kinsang tao. Bisan si kinsang nga tao. Regardless mga ilag iyang estado sa kinabuhi. Musod ka sa kumbinto, mukaon ka, naa. Hilungos atong lungsod. O gigutom ka, wato ka mga igala sa simba sa kiyang kumbinto, makakaon ka. Oh. Ako, barog to ka nga maunay tinuod. Nga no? Sige mo kakaon dito.
Naay dako katong kaldero nga pirming donay kanon. Higanting kaldero bisa bang mutago og bata dito so. Pwede. Oh. Bisa na lagi mupungko ang bata masud sa dako katong kaldero nga puno mga galas kanon. Pirmi gitong naay kanon og naapoy pirming sudan. Amot lang magka karon, wa na mo kasod kumbinto. Wa na mo kasod simbahan, kumbinto ba ka? Oh. Basta sa mga panahon na 90s, panahon ni Padre Noybe, mamatay among ako mo sa una sa Kristan. Sa Kristan. Panahon ni Padre Noybe, Padre Emmanuel Noybe ba? O niya, panahon ni Padre Kilat. Padre Leon Kilat, panahon ni Padre Stanley Mipico. Kana. Di ito mawadaan mga galag bahaw ang kuan, ang kumbinto sa atong lungsod. O di awa lagi kuan bisag sa kinsang tawhana abli. Sa kinsang tawhana ang musod nga gusto mo kaon, makakaon. Na kini kanang usa ba sa iyang ligasiya ba nga gibilin mga gala dinhi sa ato sa lungsod Silongos. Ma'am Alma Dator kini katawan ako daan. Omong kamasa nagkatawan ako daan. Karon di ay dili na makakaon og mangayo ta og kaon. Wala lagi na ang gayon. Wa na ko masayod. Kaon ko tingalita, no? Wa na ko masayon kay wa na mo kasud og balik sa kumbinto. No? Unya kana mong daghang iring. Pwede ni kana iring di ba sa unay? Porbida iring sa kalibutan ba imo berde dagana iring. Magagmay, madagko, naay iring, maito, maputi, mapuntik-puntik, makabang, iring. Napoy yung mga iring nga duhoray tiil. Iring nga duhoray tiil. Bakit delikado og manungkab? Kay kining iring mga ilang manungkab. At least ang iring mga manungkab labay mahibilin. Pero katong iring nga duhay tiil og manungkab, way mahibilin. Way masalin. Ang mahibilin inoon na hugasan. Kagatawa mo lang na maghandom ba sa kinibag ato bang mga kagahapon din sa lungsod kay ako dinhi man ko nagdako dinhi ko nagtubo ba dinhi pantalan dinhi ko nakamatnog buot dinhi ko nahimong way buot. Wala maka panganggo ko nga lumad kadto ko nga hilungos nun. No, except sa mga tuig nga 2000 nga rin sa 2013 wa magkadugkora wa blanco makosa kasi saya andin sa ato sa bisang unsa nga bahin wa ko makasubay sa mga panghitabo anang mga tuiga pero sa 90s dinhi kadto taon nagtubo dinhi ko namatuto tada gani sa among sa among pamilya ako ra may hinggaduwar sa tanang mga eskwelahan dinhi sa Hilongos, no? Hilongos South Central School. Hilongos National Vocational School. Kaya mo ang guwang, kung ano man high school sila. Ang usa na kamaguwang, graduate sa Bato. Ang usa na kamaguwang, graduate sa dito Cebu, sa San Carlos, Mascoyain. Ako, pure-blooded Hilongos nun. Kaya yung mag-alumni HNBS, ako ra sa amo may magkiros-kiros. Di man sila mga alumni. Di man sila mga alumni HNBS. Di alumni adapted tingali si Kuya gi-adapt man sa iyang batch sa unlimited.
kuan, batch 94. Unlimited man kuno na sila. Sila kuno ba na si Banban Flores, Tiwi Rabi, kana sila. Tiwi Rabi, Rabin Dalios. Mga batch 94 man na. Unlimited. Mana sila. Sa mo sa maguwang si Raab kuan man. Giadap po ni sila sa batch nga amistad bahin man ila amistad og wa damha. Tidak pernah bahas wa damha oy. Sila na Yoyong Suarez, Roel Tuyan. Sila na nga kabatch. Sa among batch, kuan man ni amo kananaang Hukas. Batch Hukas. Oy, alas 10:52 man ato sa balutson kini mga importante pahinomdom kay napabida makasab-an tang mamaporeng ini. Mangita ra pa sa manonistor og naasa ra mga small business. Amot na ba kay linoto nga sa Locaras Ma'am Wincy di na magluto sa Locaras Ma'am Wincy lagi. Kana po kana ba mga pagkaon ba kanyan to nga atong gitiam-tiam? Kanang galang-galang. Hay, kita ba kagalang-galang sa ato karon di naman, no? Ang nahibilin mga galang nga pagkaon sa ato nga atong pirmi nga makita pa karon, hangtod karon nga kuan gyud ba kana bang kulturang hilungos nun, kini na taong nahibilin nga kining moron. Moron kanang magsaysay sa dunditi man gikan. Moron. Atong kalamay, lahi na ang kalamay na to kaysa kalamay sa Bohol. Kaya ang kalamay sa Bohol, kuha man to, matod pa ni katak, kalamay sa Bohol ni pilit sa bagol. Ang ato kay plastic man. Kay bagol. Kay mga linidgid. Ang puto si Kwati. Pero nawas passing ang sa Lokara. Nawas passing sa Lokara. Katong murang panit sa tiguang. Kab. Nawas passing ang duha. Sa Lokara og kab. Di ko kalimutan. Nanay Piryang. Sige nagaluto sa Lokara. Paborito ito na sa Lokara. Oy. Pabito na og magluto si nang Lara Kino sa Lokara. Magpahatot ko sa Lokara. Ako ko na paborito. Gamay pa ko. Pero mo lagi wa na nagluto anak hangtod karon. Pila na lamang nakabuok. Nakunoy mangluto ay diha sa urag lolo ni Attorney Janjan Nervis. Alula mangluto ay og muluto og kani ang sa Lokara. Pero ba lagi wa na bay komersyo ba? Wa na bay kanang nasyanggi nga ato mapalit na yon. Inana orderonon pa. Depos Ma'am Wincy, Fortaleza Lura, kamaom sa Lokara. Di mampun mo sa Lokara. Di mag sa Lokara. Tingnan sa manonistor nga pag sa Lokara itahanwen. Ay, ato sa balotson kayo mga importante pahinomdom. Balik pa tao man lamang nini. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-install kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services.
Mimo Mais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurog-kurog pa jud nga humba. Ano na pa jud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Mimo Mais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulache Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit kanton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontaka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa IV Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. IV Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga dagog lawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang IV Ghost Ukay-Ukay. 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 This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Atotag na alas 10:58 nas kabuntagon. Balik tayo mahila sa panag-uban sa Tulumanon. Yan Tulumanon nga hilungo sa Tulungsod Bakaison. Hilungos atong lungsod. Good morning, Bagosab! Hilungos! Welcome back sa Hinapos ng Abahin, mga higala sa panag-uban sa Tulumanon. Sa gihapon, panahin ka muna paminaw, niyobos nga lagad sa kanginan. Ang ito amigo nga way paglupat. Ang ito amigong dili na bungoton, Najib Montira Cubio. Mag-isa, ako po, wala na. Oy, ang Hilongos day kon mga higala nga kuan, mo'y oldest pueblo, no? Salamat kayo, kanhi konsehal Kristoto Boyong. Diyan may timeline, pino po lagi nga pagkasuwat. Sige, ako ning basahon. Ang kuan ba? Ang timeline ba sa kasaysayan sa mga simbahan ba kato ni sir? Salamat kayo sir. Muni kaganahan bitaw na ni Sir Boyong kay kanang daghantag makatunan? Ha? Daghantag makatunan ba sa ako history lover mga ko, no? Kay kuryoso ko sa mga panghitabo kanyadto unsay og ngano na naron, no? Gusto ko makatugkad ba og ngano na unsa ni karon ang pagtugkad niya na ang ato mang paglili mga galas atong kagahapon. Oh. Kay wa man tay iro mga galag di ta mulilis to kagahapon. Unya kinsa ba itong basihanan? Ang mga tao nga nag-una na tos duyan. Nag-una sa duyan, sakto pa sa tabzog. How na lang ganahan ka ko makikistorya ang mga maguwang panahon kay daghang ito mga galag makutlo in town sa mga panghitabo sa ato nga kuan ba ang mo lagi na ako nakita nga problema ba wa magoy nag-akatar sa pag-archive. Nini bang ato mga galang mga para na importante man yung mga dokumento ha. Oh. Oy nag-compile ba? No? Monong ako isip gamay na hong gamay ang tampo sa pag-edukar sa atong mga kaigsunan pinaagi sa radyo. Ang gibalik-balik ning pag-sibya kining mga pang-record may tungod sa atong kasaysayan gikan sa mga barangay, ngari mga higala sa mga panghitabo sa ato o sa mga significant nga mga butang nga dunay kalambigitan ang usa ka hilongos nun. Tingali lumalabay lamang kini pero at least ba nakahatag ta mga higala og gamay nga edukasyon sa atong mga kaigsunan nga sagad ra ba nato
wa ta masayod ini. Nga naman, sa ato makigalang mga lawak sa ringanan sa mga classroom, ang atong history gitunan ang Historis Manila. Ha? Nagsugod ko kaila ining mga tawhan na Kapitan Kikoy, Captain Icto Bilbar sa ning sud na sa unahon na kinsa man ning mga tawhan nga gipangan mga kalye. Tingali mga importante ning mga tawhan na dako ning natampo sa tong katilingban kay isbo ko gudi mo na gipangan gud ang kalye pahinungod nila. Mo tong nagpangita ko og mga dokumento nga at least ba makainat ang kinsa og unsay ilang gibuhat kanya adto. Oh. Karon kisa ba nang inano lagi ang tao kinsa ni si Mayor ang ahong gisuwat karon no kasamtang ang ahong gisuwat si Mayor Innocentes Titing Villaflor. Oh. Kanang kalisan ni Sindro karon. Ang pangalan na opisyal Innocentes Villaflor Street. Oh, kanang kalisan ni Sindro. Nara po na diha ang tulay nga gipabuhat sa Lolo Marcial. Wayon sa muda. Kay gara-gara po ka na kay apil man pirmi mong lolo. Natural maapil ka sa lolo kay Mayor ba to niya to? Oh, Mayor ba to niya to? Ang ato na pula man ni Clinton. Pero why bias niya? Why bias? Oh, base rin sa ato mga galang nga nahipos ng mga dokumento o sa mga kasayuran nga akong nakutlo gikan sa atong mga katiguangan. Oh, bayon tag barangay San Juan. Kaya may mga kubyo na kasi imo na ibalik-balik. Tinuon mo ko na pangita mo. Kasi naman Alipio Riuma. Oh. Si mga banay nga rin niya, may nag-unang puso na San Juan. Oh. Ato din ang one-on nagbanay ko. Lain mo ka ito. Gani, usa sa akong gikuanan, akong sotian si Ma'am Ayan Ong Vilos nga katong history mga igala sa mga karaang insik. Kato ba silang tihing, anga, tsaka? Oh. Kay mo to sila una mga igalang mga prime mover ba sa atong ekonomiya din sa ato. There was a documentary was made niya na 2021. Oh, atong sige hagsungga si Ma'am Ayan og nakakita pa ba sa kopya na to kay nindot man ko to mga igala nga i-archive ba, no? Nindot to i-archive. Ato to sa online presentation sa itong pista panahon sa COVID. Oh. Nga ugwa lagi na dito tiyanggi matawag karon ugwa tumatawa na. Ha? Sila may prime mover sa ato mga galang local economy. Mga negosyante insik kato si Haygong. Oh. War jud kitang Haygong sa gamay pa ko. Wa jud kitang Haygong nga naglong slip. Ha? Asa to si Mano Jesus Cavite. Oh, Mano Jesus. Oh, wa kato kitang Mano Jesus nga nag-t-shirt. Sa likor to pirmi nga maglingkod og lantay. Nindot to nga research ni Ma'am Ayan. Ang kaya lang ko og ganang nahanaw man ganito nga dokumento ha, documentary ha. Ano gon, no? Kay kuan ra to. Kani abang extensive to nga research ni Ma'am Ayan kay sila may nasayod sa kalihukan magila sa local economy kay usa man ilang pamilya, usa man to si Mr. Ong sa mga original nga mga insect nga naabot din sa to sa lungsod Silongos. Oh. Nindot lagi unta to nalagi unta bay mag-archive unta ini ato bang culture man gud ni hilungos nun. Ha? Hilungos nun na culture ba? Nga para na ho di na to manghigala mahimong ato lamang ihiklig sa pleno atong kalimtan. Ha? Kay di ta mapurmang tao karon guwa to sila oy. Ha? Mayon ta karon ini sa Hilongos. Dili ni mayon ini ang Hilongos karon. O guwa to sila sa una magsakripisyo. Mo lang in honor atong mga tawhana angay pa laman matarong tingali hatangan ng hustisya ang ilang dahimong tampo sa ato mga higalang katilingban. Uy, alas 11:05 naman wala man badlong.
Adios. Okay, kung panahon. Wa na mahimbugaw na ako. Wa magoy tubig ang prime water. Wa tubig. Prime no, di po na prime no. Okay, what are you mga igong panahon? Anton sa sunod simana na punpohon ha. Magkita na po tagbalik. Sangan sa kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, manghihunanaw ng pangabaga sa man sa lungsod sa Ilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa itong buutan nga man sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Lenlen Villahermosa. Kini yung mas kalagas kanginan ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo dili na bungoton Najib Montira Cubio manamilit og moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kun dili mangitaon sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Adto na Minoy! All rounds lead to Sitio Lipata! Standby dia Harry Beltran. Salamat sa pagtubay. Adto na sila. Mahadong good morning Hilongos. Happy weekend, soar high! Hilungos atong lungsod.